Pasko na. Ayay, mga higala kanindot. Nanaman ta sa bare months niya padong na Pasko. Murag doon na mga higala yung mga contractors o mga taga DPWH o mga politiko nga magkakantas Paskos binilanggo ani. Sana kauban ko pa ang mahal na kong mga kontraktor. Salamat sa kong tingog kay Pinjo pagaw-pagaw pagyod mga kaigsunan. Bosa aritas to mga issues karon nga buntaga mga kaigalaan. Bagyong Nando mas nikusog pa og nahimo ng usa ka tropical storm. Nahimutang kini sa kapin sa 1,000 ka kilometro sa silingan nga bahin sa Central Luzon. Gipaabot nga mas mukusog pa kini sa mosunod nga 24 oras. Layo ra hinon kini nga sa kayutaan apan pakusgon ini ang habagat. Straight to the point. Og mohabagat, muuwan, mobaha aguroy. Mahinumdom na sadta mahigala sa flood control projects. Straight to the point. Ato ning pagtagad karon nga buntaga mga kaigsunan. Kay by month of October ba indekin maglaninya na indekin. So kung mauho na mahigala wa na gyud. Tuloy-tuloy na gyud ang investigasyon labot sa baha kay ano ilang undangan. Umuundang sila mahigala na aman mahigalay baha. Ang mag-imong tan-awon la na. Busa karon gisungog og nigawas gyud ang kamatuoran ang kinaiyahan na mahigala mo nanukot. Straight to the point. Bisag unsawg kisi-kisi nga way korupsyon nga nahitabo, inig-uwan, inigbaha, maklaro gyud sa mga mata sa katawhan ang grabing korupsyon. Straight to the point. Natanig pagtagad robutaga sa banuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Alang point. sa ta sa mayong balita alang sa mga trabahante sa Central Visayas nga pribado nga sektor tas-an ang minimum nga suhulan. Pero di gud kayo yung taas gud pero may na lang ni. Bita-bitahan na lang 39 pesos sugod na sa Oktubre 4. Aron mahimo ng 540 pesos gikan sa 501 ang matag adlaw nga sweldo alang sa Class A sa Expanded Metro Cebu samtang ang ubang syudad ug lungsod nga naa sa Class B category mahimo ng 500 ang minimum nga sweldo sa matag adlaw. Straight to the point. Mao ni ang sweldo ni Juan de la Cruz. Kanang 500 pesos imo nang i-budget, no? Katong mga pamilyado og mo taas na panalitan at least 540 pesos imong i-budget na, no? Unya kun doon na kay kon apil na budget sa imong tubig, kuryente, ang pagkaon, ang baon sa mga bata, ang plitihan padong ngadto sa eskwelahan og pabalik, apil na ni ana, ha? Sagol-sagulan na ginagmayng baktas kay wa man tay Rolls Royce, ha? Di man ta kontraktor. Ang mga kontraktor mahigala porbida grabihan daghan ang kwarta. Mura mga higala og ang kwarta grabiha gyud as lamisa gibutang mga sugid tig paminaw. Gahapon atol sa hearing sa Alcantara day og ato mga taga DPWH nananaw mga kaigalaan nga gitapok ang kwarta putin daghana. Alang mga higala sa ilang pag-deliver na sa mga bahinan sa kwarta. Diha sa lamisa ang putin daghan ng kwarta. Murag kuyaw tong kuana kwarta putin daghan kasama kay murag kadto mga manigarilyohay ba. Magdagkot kag lighter imo sa gidagkot sa kwarta niya una pa iadto sa sigarilyo. Ay pilti man gyud mahigalan daghana. At anig pagtagad rubutagas sa banuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin tulog yun ang ipang-contempt gahapon atol sa Senate Blue Ribbon Committee hearing. Una nang na-contempt si Engineer Bryce Hernandez, gahapon gisundan mahigala atol sa hearing si kanhi DPWH Engineer Henry Alcantara. Katutuan na Pildes Casino makaigalang 300 million. Gi-contempt. Lain pa nga gi-contempt mga kaigsunan si JP Mendoza, District Engineer JP Mendoza, og ang kontraktor nga harianon kayo pinuanan nga si Curly Discaya. Busa nakanta mga higala gabi gahapon ang Paskos Binilanggo. Ato lang ni agi kataw-katawa mga kaigsunan. Kini karon mapiit ni mga kontraktor lisod man kayo kutob lang ta dinha billions ang nakuha nga kwarta. Billions ang nausik gikan sa kaban sa katawhan. Alang-alang man ugay mapriso ining kalakiha. Ini kapriso ani mga kontraktor ni hinahinay na mahigalag panggawas. Sama panalitan ni kini ni ang kuan usa sa mga contractors mahigala nga si Sally Santos Indayken katong sa Sims Construction. Wa maapil mahigala ka contempt. Gumikan kay nitug-an na ginahinay ang iyang lisensya gigamit sa taga DPWH. Straight to the point.
Ang iyang lisensya gigamit gitagaan na sag para royalty lamang abang sa iyang lisensya. So dili kayo siya mo'y dakog sa kay gitagaan na siya porsyento daykin. Og dunay nakuha nga 600 million ang taga DPWH sa tagaan lang siya porsyento. Niabot og 18 million ang iya dako gihapon 18 million. Pero ang 600 million day, to ang gibahin-bahin sa mga buaya. Hinay-hinay nagtugaan, bahala mo ng mga preso mo. Sulti na lamang. Mao kini mga contractors karon. Og bit-on ang mga contractors padung gini mo sulti nga dili baya gyud ko ingon nga ako'y kinasad-an ani. Kadto mga contractors sa tong tabagan nga isulti na lang gyud ang tanan. Isulti na lang gyud ang tanan kinsa na mga politiko nga inyong mga sponsors din ha. Kinsa na taga DPWH og labaw tanan ka ng mga politiko nga maoy nagtuod ninyo nga mo sud anang maong klase sa transaksyon. Straight to the Ingon point. man mahigala si kininiang sa Sims Construction. Napugos lamang sila sa pagpaabang mga kaigalaan sa ilang lisensya aron nga makakuha gyapon og project gikan sa DPWH. Straight to the Unya point. kini nga project gikan sa mga politiko. Agoroy. Straight to the point. Aron butaga tagan-tanig pagtagad sa tuman-uman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang ato ipadayon sab si Martin Romualdez. Asa nagkaroon mga sukid tig paminaw. Si Martin Romualdez may gala nga napalpak na gyud ang iyang mga plano. Mo nagiingon sa damgo na lamang. Sa pangandoy lang, nakita ko nga naglingkod ka sa Malacañang. Ang damgo nga mahimong sunod nga presidente sa nasod. Medyo kalimti na lang natin. Ano lang kay pagpangambisyon ten. Straight to the point. Kaya pagtagad may galatong duga mga isgutanan robutaga niya dili pod sa lokal mga higala ang mga headlines karon sa mga pamantalaan mga sukintig paminaw. Gawas nga nakuha nato ni maong reports. Nakuha sad ni sa atong mga kaubanan sa media, diri mismo sa newspapers usab ang headline sa pamatalaang Sunstar karon. DPWH Visayas execs face graft wraps. Straight to the point. Kini kuno mahigalang mga DPWH dinhi sa Visayas yung mga executives nag-atubang og kasong pagpangawkaw. Onya mo ni ang sa kwan, pwede na ito mapakita ning sa The Freeman, the Sunstar. Nya diya po sa Freeman at ipakita ng front page lang, no? Diya mo ko'y kopya diri pero lahi mang kwan ato ipakita dito na to sa screen. Okay. Unya pasakaan yung kwan, no? Watchdog group sa Visayas miingon nga ilang pasakaan o kaso ang mga taga Department of Public Works and Highways. Ayay, una-una naman yung sa Visayas ron. Kay kinsa man ning mga gipasaka ag kaso na maapil siguro ani katundo na yate. Diyan na atong kanon ang sa Sunstar lang ato kini Freeman na dong ang sa Sunstar sa unahon to gamay dong ha. Gamay lang kini Sunstar sa dayon atong isunod ang sa The Freeman. Kay kini ni ang niaman ni nang gawas sa man sa mga balita ron, no? Gawas nga to nakuha ning maong report, ako lang sa ipahibaw sa tanan nga ang media nakakuha gid ini, dili lang kami sa DYHP as lakip ng taga newspaper. Ang ato may galang sa Sunstar Cebu o sa pamantalaang The Freeman, nakakuha sila ni ining maong report, no? Sige, okay na to siya sa The Freeman dong, pero unahon to sa tong sa Sunstar be. Okay, gamay lang kaayo mga higala ha. Kay kinini ang di pata mo adto sa kining mga issues national na unahon sa nato ning atong sa local. Kay ni ana, okay, sige dong. Ipakita dia dong gamay dong. Unsa man to na una nimo ang sa The Freeman? Sige, kana Freeman na lang mi, kay mo man una-una, samtang pangita atong Sunstar. Sige, The Freeman lang sa dong names. Ano man to napakita am to nimo nim. Dong. Sige, balik lang sa samtang pangitaon tong kuan. Okay, kana. Unia. Ang nabutang din good news ni diri sa mga trabahante ning usa kay 37 to 47 in Central Visayas 37 pesos to 47 pesos pay hike okay. So mao ni may gala ang sa naprobahan sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board RTWPB, no, nga dunay increase sa sweldo. Anya ang tapad ani kay giingon man NBI 7 proves flood scandal. Straight to the point. Diha nang laay. Diha nang laay sa mga contractors o apil ng taga DPWH
Kay kining NBI ating ipaklaro mga kaigalaan ha, kay ang nag-imbestigar gud karon doon na independent commission nga nag-imbestigar. Okay? Ang Senate mapadayon sa ilang investigation, ang Senate Blue Ribbon Committee, pwede ba mapadayon ang Senate? Ang tubag pwede. Kay ilang tumong sa ilang investigation in aid of legislation. But doon na po na mga higalay bisan og in aid of legislation, siyempre doon na kay mga masakpan dahil mga namakak ang magdipresohon. Straight to the point. Magamit na ngadto sa husgado sad. Okay, anya kini magong NBI, unahon talasan ning the Freeman. Nakoy mga ikasulti ani, ha? Isunod datong sa Sunstar unya dong. Kani sa the Freeman. NBI 7 mga higala mo appeal na sa pag-imbestigar sa flood scandal. Nya kini manggong NBI sakop manggod ni mga higala sa mahimo manggod ning mo imbestigar kay ang Department of Justice ron imbestigar naman indiken. Isip kabahin sa Department of Justice ang NBI, mo imbestigar sila nya kini ra bang NBI? Kana ipaklaro-klaro kuno dong. Kana. Oh, kana NBI. Okay. Kining NBI mo imbestigar na sa flood control. So sosihan ninyo og maayo din ha. NBI 7 sa tupan ni agyod sa Sugbo, ha? Central Visayas, ang Cebu ug ang Bohol, labi na unahon gining sa Cebu kay daghan man ta. NBI 7, good morning nimo. Regional Director Attorney Renan Oliva. Unaha gining Cebu kay sikan gud ta sa pinaka sa top 10 nga nakakuhag project sa gobyerno sa flood control, sikan ta. Daghan kay project sa to dinhi, so susiha gyud na. Og way pabor-pabor nga pagsusi. Tan-aw nako kini bang NBI mantigor bigyan mo bisigar kung mo tinuod gyud. Kay kadto bitawng hinumdum ka inday kin kana bitawng naa sa Dalagit. Good morning ninyo tanan mga taga Dalagit. Kinsa may sakop adtong investigasyon dinha labot sa kinini ang matawag man nato nagbinuang. Kay katong mayor sa Dalagit kaniadto kadto si Ronald Sisante. Ronald Alan Sisante, former mayor. May ganin apil dito maong mayor, Maingon na tag maayo kay ngano man dunay project dito niya nga nasakpan sa NBI, taga NBI man nag-imbestigar ato. Unsa ni tabo atong mayor si Sante? Dunay project asa tong sa kalsada ba tong project kay uban pa mga projects dito sa Dalagit. Nga ang gobyerno sa Dalagit may nagpahimog project gi-award sa kontraktor. So na-award sa kontraktor. So supposedly ang kontraktor na maoy mo trabaho. Unsa pa kay tabu aday nga unsa kay ilang arrangement nga nagtrabaho ang munisipyo man, ang mga tao mas munisipyo may nagtrabaho, ang iyang mga empleyado, mga job order employees, ngano na narbaho man mo diha sa construction nga gi-award na mas kontraktor? Straight to the point. Unsa man nga arrangement? Sa to pahayahay ang kontraktor gi-award nila ang sabiding nga sila ni kadaog, sila na mo trabaho. Unsa may arrangement adto? Unsa may arrangement? Ngano man nga mga job order employees sa ilang munisipyo may nagtrabaho. Wa gito masakpi unta. Sus diu na may namatay nga empleyado day kay murag natagak ba to day? Didto na nahibaw-an. Ang ano man ni narbaho man ni nga supposedly sa munisipyo man ni nga empleyado, mao may gipatrabaho day sa construction. Yadto ni Mayor Ronald Alan Sisante. Straight to the point. Nabulabog yun. Og mo'y nakapildi ni Sisante sa bagong mayor karon nga mauna si Bimbi Tambis. So good morning adto ni former Mayor Ronald Alan Sisante. Unsa ba tong pagkahitabo Mayor? Maklarix gyud nato. Kanalang daan lima ka gi-award nas kontraktor, so supposedly ang kontraktor na maoy mo trabaho. Sa papel ra ang kontraktor. Gitrabaho gyapon pero sila na narbaho sa munisipyo. Unsa man to? Unsa may bahin ninyo atos kwarta? Ana mangutana lang ta. Ang nakasukop na ang NBI kay tuloy-tuloy naman to, may problema. Sus, nabitan na disgrasya nga empleyado day. Pagka-disgrasya sa empleyado ni Kuan yun, reklamo yun taon. Mao na nga pag-eleksyon atong Kuan, gilubong si Sante. Ronald Alan Sisante, napildi siya mahigala ni Bimbi Tambis. Mao na bagong mayoron sa Dalagit. Apil ang heavy equipment sa ilang lungsod, mao may nagtrabaho dito. Talagsaon sa tong mayor sa Dalagit da. Kuyaw sa to, Mayor Ronald Alan Sisante,
Siyalan ba po nang imong gihimo? Ato lang ng alagi ka to katawa ba? May gani kay nasakpan sa NBI, di man mo wala lagi matago. Bali pong mayora nga gi-award na nga to sa kontraktor. Unya ang gipatrabaho ang taga munisipyo man. Hasta pong equipment sa munisipyo mo gigamit sa trabaho, bali. Medyo ang project ko nuhay na human gyapon day. Nahuman gyapon kay nagitrabaho man. Pero unsa may sabot ninyo, dinasakpan hinuon ka sa NBI. Maklaro man ng klasiya sa anomalya, Mayor Ronald Sisante. Alimang ka nga na-award na sa kontraktor. Ang kontraktor na untay mo trabaho? Unsa gitabuang nga ikaw man ang imong trabahante sa munisipyo, hasta pa ang mga heavy equipment sa munisipyo mao may gigamit? Bali pong mayora. Ato lang ni agi katawa mga kaigsunan. So gipulihan ko si Sante ang katawhan gyud mo ni Kwan. Ang katawhan ni hukom atong pagmayo gipulihan siya ni Mayor Bimbi Tambis. Bali gyud oy. Ang NBI mi nakasakop ato. Kay sige man tumoto yung style na hindi dili man to first time dai nga mo iyang pamaagi. So unsa may bahin nila sa mayor og sa kontraktor? Kami nga man diyan ang kwarta ha. Unya unsa may kontraktor igo man lang kon dito. Doon na gyud mang arrangement. Nya tuloy-tuloy na to mahigalang trabaho. Na may namatay mo gito naka-trigger kay sa natagak pa to dai katong usa sa mga gipatrabaho ta dili guna in town construction worker. Sus Ginoo ko natagak. Natagak ang usa sa mga workers. Pagkatagak, tawa may mga safety nets, di po lagi switos panarbaho. Limang ka ng manarbaho takam. Ang iyang kuhan ko din dahi. Kinini ang pamilya niyo, mga asaman trabaho imong papa, kaya naasa city, naasa kuan, municipal hall. Nakitaan man yun ako dito namasaan man og kanang kuan, simento. Ambot ni Mayor si Sante. Kaya ako lang ng agay katawa ha. Nakasud og job order dito nalipay nga nakatrabaho sa kinini ang ilang municipal hall. Misalan bang hitabua nga namasan magsiminto. Unya natagak man. Namatay. Pagkamatay giimbestigahan ka sa NBI kay namay namatay. Nasakpan. Nga ang project di ay gi-award na sa kontraktor pero gitrabaho man ni Mayor si Sante gamit ang mga job order employee. Baling mayora, bali. Salan mang hitabua. Karon pa po ko kahibaw ang klasiya sa arrangement. Ngilngig po dito si Mayor Ronald Alan si Sante, balig yun. Ang project nga ni cost og 9.6 million. Medyo dako ko na 9.6 million. No, grabihan pag unsa bang klasiyas pagkabahin. Nga wa man trabaho as kontraktor kay ang gipatrabaho ang mga job order employee man sa City Hall. Hasta pa ang mga equipment, way gasto ang kontraktor. Ang katawhan sa dalaget mao na ginihukom. Da, gisilutan si Mayor si Sante. Napilde. Mirise. Huna-huna ka ng hitabua. Pag-imbestigal sa NBI, gitagaan ko kopya, wala ko makadiscuss dayon aning mong isyu sugod sa kadaghan sa mga hisgutanan. Gitagaan ko kopya na, pagtanaw na ko gabiha, pagkalingo-lingo kagyod. Nga kuya ba sa pamaagis mayor? Pagtanaw si Mayor si Sante man di ay sa dalagit. Siyalan mayora. Inanang klasiha sa arrangement, Mayor. Pilang po imo inanang klasiha, Mayor? Kumusta naman imong kaso sa ombudsman?
sige lang kini ana mo po yung mga flood control projects po na appeal po kaso. Mayo naman na kay kauban. Straight to the point. Now, ganina ang ato man itong ipakita itong pamantalaang The Freeman kay nagpasabot nga ang kinini ang NBI mo appeal na sa ilang investigasyon sa flood control, no? I hope ang NBI may gala ilang tinudon pag-imbestigar ni kay para nako maayo mo imbestigar ng NBI ilang tinudon ni sigurado gyung doon na gyud makuhang mga ebidensya, no? NBI 7 proves flood scandal. So imbestigar sila ining iskandalo mahigala sa mga proyekto pagpugong untaas baha, pagkontrolar sa baha. Okay, so mas maayo na maimbestigahan. Nunya karon ang pamantalaang Sunstar pod mao ni ang headlines man tudong. Be, ato pakita tong ilang front page sa Sunstar mao ni. DPWH Visayas execs face graft traps. Og atong basahon. Okay, paduol ko no dong gamay dong. Kana. Kuan ko zoom in lang ko ay sa ipakita ko na. Kana. Matod ba nini, a corruption watchdog has filed 2 complaints before the Office of the Ombudsman against officials of the Department of Public Works and Highways, DPWH in Central Visayas and Western Visayas. Duha da ini. Ang Central Visayas ug Western Visayas ang ipasakaag kaso niining corruption watchdog. Ang grupo ginganlan og Crimes and Corruption Watch International Inc. kining CCWI led by Dr. Carlo Magno Batalya. Miingon nga ang regional officials gibaliwa lang nila ang mga lagda sa pag-require og poor performing contractors to be penalized or blacklisted. Straight to the point. Kining mga contractors nga why performance nga maayo i-blacklist ni napakyas kining maong mga regional offices sa DPWH in instead matod pa nila inay nga kay kining mga way maayog performance inay nga ila mahigalang i-blacklist o ilang i-penalize matod pa dinhi instead the officials allegedly awarded them new projects putting taxpayers' money and government's flagship infrastructure program at risk. So inay unta ang DPWH ang ilang regional offices nga ila unta mga higala nga silutan o i-blacklist kining maong mga contractors ila na mahinong gitagaan og lain pang award. Sumura ang contractor nga dunay substandard wa ayuhag trabaho gitagaan pag laing project gipremyuhan pa di apay laing project kay maayo man pagkatrabaho ninyo wa goy kabilya di maayo kaayo. Di apay dugang project. Ning pagkasulti ha. Kadto bitong riprap dito may Galas Compostela unsa ba daytong wa may kabilya tong riprap. I hope apilon tong imbestigar sa NBI ko no be. Apilan niyo imbestigar to sa batong kalakiha. So mo ni ang basis nining pagpasakag kaso. Ang dakong pangutana, why are the officials from DPWH regional offices are facing corruption complaints over its handling of contractors? And what does it mean for public projects? Matod pa ining mong article sa pamantalaang Sunstar. Okay. Now, kinini ang kaso batok sa DPWH 7. Mao ni. Ang first complaint gipasaka na mahigala naglambigit sa mga officials sa Department of Public Works and Highways sa Central Visayas ang giakusahan. Sila si Director Danilo Villa, Regional Director ni si Danilo Villa. Mao ni ang District Engineer sa 7th District kaniadto. Kanana ang siya mo District Engineer dito dapita mahigala kanang mga lungsod sa kinini ang Alegria, kanang Malabuyok. Siya may district engineer dito. Nya karon siya mao'y regional director. Matod pa sa ato nakuhang report, kumpare siya ni Saldico. Straight to the point. Although sa atong interview mahigalang Alan Peter Calderon dili sa ka-confirm. Pero malagmit. Ingon si Congressman Calderon malagmit kay taga dito man dito ra sa ila sa Albay day.
So mao sigurong suod kayo og mo ray regional director apil gi pa sa kaso. Good morning mo Director Danilo Villa. Lain pang gi pa sa kaso accountant for Juan Cano. Og duna pay mga members sa Bids and Awards Committee nga wa pa mahinganli. Straight to the point. Ang aligasyon manghigala ining Crimes and Corruption Watch International Incorporated, mingon sila nga kining mao mga officials nihatag og award ni ining tuiga contracts to companies with unresolved delays from 2024. Ni ining maong complaint ilang giargyo nga kining mao mga contractors kinahanglan unta nga silutan, kinahanglan unta nga gi-blacklist, apan gi premiuhan na hinuon sa DPWH kay gitagaan pa og daghang projects. Straight to the point. Mo ni ang argument ining Crimes Against Corruption Watch International Incorporated. Unya, matod pa sa report ining Sunstar. Kini ni ang wa pa manema kuning sa back Bids and Awards Committee. Si Danilo Villa pa may nanganlan dinhi og si accountant Juan Cano. Kisa man ning uban nangangan may taga may aning ubang mangangan mao man niya report sa Sunstar Cebu. May makakuha tayo unnamed pa man ning uban, unnamed members of the Bids and Awards Committee. Kinsa man ning maong mga members katutuang na nag-iya og yati din ha unsa man na apil na bas kaso. Kay empleyado ka sa DPWH, may bawaan ba yan ng salary grade nimo? Og imong kwinta-kwintahon ang sweldo mga higala bisag manarbaho pagkadihanto mas senior citizen ka. Medyo lisod yun hagipot yun magkakuha kang kapalit kay yano-yanuhon nagpalit nimo ng yati oy. Yagi na kita katawa. Pero kumusta man napasakaan na bag-apil? Unya matod pa ining report sa Sunstar. Kining mga contractors nga gipasaka ang kasog apil. Maoning mga contractors. Number 1, QM Builders. Sikata ganing QM Builders. Oy. QM Builders number 1 matod pa sa report sa Sunstar Cebu. Ikaduha, Gansaldo Enterprises. Pero karon pa ko kadungog Gansaldo Enterprises day. Taga-asa man ning Gansaldo Enterprises. Sunod, ZLREJ Trading and Construction Corporation. Lain panginganlan, Kirante Construction Corporation. Cebu 7 Technochem Industries Incorporated. And WTJ Construction and Development Corporation. Mao ni ang mga gipasaka ag kaso nga mga contractors. Unya kini ni ang kinsa toy contractor atong sa dalagit. Katutuang gikakontrata ni kining kuan ba si Santi Asa man tong naaman to in the RB no. Ano ba tong akong tan-awon diri asa imong chat sabi. Ang contractor ato sa Power Frame Construction and Development Corporation. Nindot sa nganday, Power Frame. Gamhanan ko no nga frame. Bida no, pero di ta makabasol po siguro ining maong contractor. Oy, kay unsa ba kay ilang sabot ni Mayor Ronald Sisante? Laliman ka na may galag siya maoy gitagaan sa award. Sa to pa supposedly say mo trabaho. Unsa bang hitabua may gala nga ang gigamit nga equipment di man equipments contractor. Unya ang mga taong gigamit dili pod mga taos contractor. Mga tao mahigala sa trabahante sa ilang munisipyo. Mga job order employees. Di moreklamo gito mga pamilya day kay di man suitos construction work today. Mag-uniform ko ka, magikan ka sa balay, mag-uniform ka karon, sulot kay mosuod na kag opisina. Pero magdakag extra pod nga sanina kay mamasan kag simento. Inon lang kang Mayor Sisante nga okay lang ni Hamay na lang ni kung nasaway trabaho. Sos ang NBI gyud nakasakop oy. No? Mo na karon musod ang NBI iniron mo enter the dragon ng NBI daghang mo tikalbong ini kung tinud-on sa NBI imbestigar. Kay mo lang na kanang dalagit example na nga layo-layo na ko sa media to ko sa
tuwa na gud sa South Indekin. Sus. Wa man gud kana bitaw usahay no. Mo dahig ka kaingon nga kanang bisag unsaon ni mog tabon-tabon anang mga anomalya mo gawas kadugayan. Naagi mga pamaagi nga mo gawas kay kanalandaan sa dalagit. Sige patrabaho ang mayor ra, sige nga murag wa lang to. Pero kabantay sila nga ngano kita may trabaho ni munisipyo ka empleyado ka sa munisipyo day. Hasta imong anak de karon nga pa. Unsa man kalakiha pa nga nag-uniform ka pa dong di mo pansin ka sa munisipyo, abi na kung tuwa ka sa opisina pa. Unsa gud ay nang kalakiha nga ikaw may ni kat-kat dito sa atok? Lahi naman gyud ka nang trabahante gyud ka construction nga swito ka gyud ana. Labor panalitan ka kasabot ka gyud. Kanay kay imong trabaho gud. Job order ka sa municipal hall. Abi nimo og tuwa ka sa kon ma-sign. Unsa pagkahitabo ang higala nga dito man's construction hinoon. Katong kalsada ang gipantrabaho na unsa pa tay ubang sa tong uban nga gipantrabaho? Equipment may gala sa ilang municipal hall may gigamit. Doon na sports complex nga trabaho. So, limang ka ng job order employee ka. Ikaw may musaka dito sa taas. Dili na imong trabaho. Huwag ka maswito, ana. Lahi magod ka ng construction worker gyud ka nga. Imo gyud ang kwan. Nagtrabaho og kalsada. Nagtrabaho mahigala sa sports complex. Ang mga giplastar ditong equipment, ang equipment sa dalagit nga kwan. Municipal hall. Nya, nagtrabaho na road project na apoy sports complex. Kato na yung trabaho nga namatay na dito mo ito kat-kat nun sa sports complex. Nya di ko ka-train anak ni Nestor. Sus na tagak bitaw noon na. Pagkatagak namatay gyud. Di kisi-kisi ang pamilya. Di isod ang NBI pag-imbisigar. Sus pag-imbisigar. Kato na itong namatay yung tato imbisigaron. Yag-yag man tanan di ay nga unsa ba di ay nga ang munisipyo may nagtrabaho ani nga supposedly ang contractor man. Dito na nahibaw-an. So, unsa may sabot ni Mayor Ronald Sisante o ni adtong kontraktor? Mao ka nagiingon nga, may buntag ni mo diha Mayor Ronald Sisante, former mayor. Tungod sa imong gibuhat na pildi lagi. Di man mapwede og kana mga tinaguan, mayag-yag man gyud na. Di man pwede nga matago na lang sa kanunay. Nahibaw-an gayod nga dunay anomalya. Klaro man kay anomalya doon na gawin nakadaog sa bidding. Imo kong giawad sa kontraktor. Nga nga nung sang hitabuang at taga-munisipyo may nanarbaho. Bali nga mayor, mo nagiingon, og tumindog pite, og lumingkod pite, may pay lumigay. Napilde sa mga tao na ginihukom. Napilde si Ronald Sisante last election. Gilubong sa may galang Bimbi Tambis. O nang bagong mayoron sa dalagit Mayor Bimbi Tambis. Babae din, no? Ang bagong mayor. Napulihan kadto si Ronald Sisante. Ang mga tao gimao na gimuhukom kadugayan bitaw sobraan na ka diha. Ka-leader kang wa na kamutarong og serbisyo. Apulihan ang mga tao gigamhanan mo nagingon ang sovereignty resides in the people and all governments authority emanates from them. Katawhan gyud. Mo na nga balaan kining atong buto Siguin bitaw di atong gisilutan. Ang katawhan gyud silot, no? Nanao gyud silutan sa katawhan. So karon sud ang NBI, pag sud ning NBI, ako naglaom ko. Og tinud-on sa NBI ni daghay masakpan ani. Kaklaro anang mga flood control projects may galang substandard.